Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan o Happy Sabbath Day. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 6, giuluhan o ang pagsulay sa gana. Ang atong teksto makita sa 1 Corinto 9:27. Hinunoa, ginbunog ko ang akong lawas o ginapanton ko kini. Busa unya sa tapos ako makapasangyaw ngadto sa uban, ako paghukman sa nahinuon nga dili di ay takos sa pag-apil sa bangka. Mga kapaglaw, human sa pagbautismo kang Isos, siya miadto sa awaaw nga kamingawan aron pagatintalon sa yawa nito. Sulod sa hapit unom ka semana iyang giantos ang kagutom. Iyang naamgo ang gahum sa gana sa pagkaon sa tawo ug alang kanila mga makasasala iyang gipas-an ang pinakaduol nga pagsulay kun mahimo ni anang gutlua. Dinhi ang kadaugan na angkon nga pipila lamang ang nakaamgo. Ang nagakontrol nga gahom sa nadaot nga gana sa pagkaon og ang mabugat nga sala sa pagpatuyang masabtan lamang pinaagi sa katas-on sa pagpuasa nga giantos sa atong manluluwas aron iyang mabuntog ang gahom niini. Ang pagkawalay pagpugong o intemperance pinasigad kini sa pundasyon sa tanang daotang prinsipyo nga nahibaluan sa tawo. Si Kristo misugod sa iyang bulaton sa pagtubos sa dihang ang kalaglagan misugod. Ang hinungdan sa pagkahulog sa una natong ginikanan mao ang pagpatuyang sa gana sa pagkaon. Sa pagtubos ang pagdumili sa gana sa pagkaon mao ang unang buhat ni Kristo. Nakita sa anak sa Dios nga ang tawo dili sa iyang kaugalingon makabuntog niining gamhanan nga tentasyon. Siya mianhi sa yuta aron iusang iyang Dios nung gahum uban sa atong tawhanong mga paningkamot aron nga pinaagi sa kusog ug moral nga gahum nga iyang gihatag kita mahimo nga modaog alang sa atong kaugalingon. Daun sa kadili hitupngan nga pagpaubos alang sa hari sa himaya sa pag-anhi sa kalibutan aron antuson ang lagutoy sa kagutom ug sa kabangis sa tentasyon sa tuso nga kaaway aron nga iyang maangkon ang walay katapusan nga kadaogan alang sa tawo. Mao kini ang gugma nga dili hitupngan. Apan kining dakong pagpaubos wala kaayo na sabtan ni adtong alang kanila kini gihimo. Dili lamang ang nagaot-ot nga kagutom ang nakahimo sa mga pag-antos sa atong manluluwas sa hilabihan kagrabe. Ang pagbati sa pagkasad-an nga nagresulta gikan sa pagpatuyang sa gana nga maoy nagdala sa ingon kamalkalilisa nga kalautan sa kalibutan ang midusog ug pag-ayo sa ang balaang kalag. Uban sa kinaiya sa tawo ug sa makalilisa nga kabug-aton sa ilang mga sala nga nagadusok kaniya, ang atong manluluwas mibarog sa gahom ni Satanas niining dako nga nagunang tentasyon nga maoy nakahulga sa kalag sa mga tawo. Kung ang mga tawo makadaog niining tentasyon, siya makabuntog sa ubang laing tentasyon. Kapaglaw, ang atong gana sa pagkaon sulayan o gamiton kini sa yawa sa paglimbong sa tawo aron sila iyang madaog sa walay katapusan. Si Ginoong Hesus mibarog batok sa pagtintal ni Satanas aron atong makita nga atong mabatukan usab ang yawa sa iyang pagtintal kanato gamit ang gana sa pagkaon. Atong hinumduman nga ang pagkawalay pagpugong mao'y pundasyon sa daotan nga moralidad sa tawo. Mao kini ang hinungdan sa pagkahulog sa atong unang ginikanan. Busa atong paningkamuton nga makontrol nato ang atong gana sa tanang panahon. Magampo kita. Dios ug may gugmaw na mo nga man sa langit. Among naamgo nga ang pagkawalay pagpugong mao kini ang magadaldal kanamo ngadto sa kadaotan. Busa among ginaampo nga imo kaming tabangan nga among mapugngan kini nga buhat aron kami magmadinaogon batok sa among kaaway nga paningkamot nga kini nga kami mahulog. Sa ngalan ni Jesus. Amen.